karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Dili man ko makatuboy. Si Mama sad, tuwa sa rooftop, naglatag og higdaanan. Ay, makatug na lang unta ko. Ma! Oh! Kent? Magsulti ta. Kent? Wala tayo angay sultihan. Gawas! Masulang taon ta si Kuya Hans dinhi. Dili ka mong gawas kung dili ka magsulti sa tinuod. Unsa man? Love ko nimo o dili. Kent, nahibaw na ka sa akong... Ayos. Kent, boy, iko! Dali mo manigibuhat na ako! Nahibaw ko nga mahal ko nimo. Dili ko nimo mahimong limtan, ana. Kent, gawas na! Dili. Kinahanglan sultihan una ko nimo sa tinuod. Sa tinuod mo kibati. Nalipay ka ba nga magpakasal na ko ni Claire, ha? Ang tinuod ang isulti ay isa. Importante din ako. Kinahanglan magpakasal ka. Naana si Claire, gawas na! Dili ka makatubag sa akong pangutana. Kaya ang tinuod, nag-goal ka nga niya si Claire. Mahimo ba? Ayaw ba sa hangniya sa kong kasing-kasing ang guna-huna, Kent? Ayesa, katapusan na rin akong pakiluoy nimo. Mamiyak din kita ang magpakasal. Magpalayo tani Kuya Hans. Ayaw na paulipon niya. Nakabayan ka na sa kamatayon ni Kara. Nalimtan na niya si Kara. Ug ikaw na ang himo niyang property karon. Kent, Sama ka sa butang giang ko ni Kuya Hans, Ayesa. Ayaw tuguting ang kubo ni Kuya Hans ang atong kalipay. gawas na, Kent. Gawas na! Ayesa, Ayesa, mahal ta ka. Please, ako ka na lang. Dili, Kent. Dili. Buhato na to kung si Justo. Gawas na. Dili. Dili ni Justo. Gawas na. Gawas. Musingit makurag ko dili ka mo gawas. Ayaw na kong sabuka pa. Gusto kong malinaw ang kinabuhi. Gawas na! Kung gusto ka pang mutagad ko ni mo ugma, gawas! Kipasakitan ko ng bayo ining imong gibuhat, Ayesa. Ginoo, tabagi ko. Kinahanglan mamatay ning akong gibati para ni Ket. Wala ko makasabot na ako. Si Ket ang akong kalipayapan. Napanulipon ko stingog ni Hans. Gano'n man Naon sa magyod ko. Human sa pamahaw. Ang lakaw ta ay isa. Ang blue nga dress ang isulob. Yes, sir. Hay naman si Kent. Ngano nga pa man siya? Unsa man ma'am akong tuktukon sa iyang kwarto? Lakaw ng ason. Paibaw siya nga mamahaw na. Oo ma'am. Mahimo bang mahibaw kan asa ta, Sir Hans? Sa opisina. Ay, may gamay madayang salo-salo niya sa office, no? Kamu na lang si Kent ang magkuyog, Claire. Oh. Mm. Oh, nangaon na rin mo? Nga nang may nakapukaw na ko. Gituktok ta ka ganina, Kent. Hay naman digpukaw ng baya. Busy ko din is kusina, Sir Ken. Gipapukaw naman ka na mo ni ng ason. Wa malawi kape.
Magkutaw na ko, sir. May salo-salo sa office unya, Kent. Uban ni si Claire dito. Okay. Kaya doon na sa ko'y announcement nga himuon dito. Ha? Unsa man ka na nga pahibaw, Kent? Ang umaabot na kong kasal. Unsa? Oh, nga na nakurat pa na. Kent, tinuod bang akong nabati? Subuti ninyo akong kasal. Gusto ko nga bungga. Kana dili badoy nga kasal. May kaila kong wedding planner, Kent. Maayo kaayo siya. Gusto ko ana sa garden sa luyo ang seremonyas. Kung gusto ka og bungga nga kasal, Kent, ato rin nato himuon sa resort. Mahal nga resort. Gusto kong anhi din ang kasal. O himuon ning bungga. Ipagamit ang utok sa imong wedding planner, Claire. Ug bahin sa budget sa akong kasal. Ikaw nang bahala ini, kuya. Di ba? Expert mga ini. O gusto ko nga tanang katabang naka-uniform para dili mabulingit og naong. Kinahanglang mailhan jud sila nga katabang sila. Helper ug maid. Hain mo ang kape ayesa. Niana. Ako gani gipasingitan. Ako gyud. Oh, tuwa na sila. Nanlakaw na. Nausa man to sinultihan ni Sir Kent. Mura man to gabas nga bagong gibaid. Ako ang gusto ni pasakitan, ma. Insultuhon. Nasuko gyud siya nimo Ayesa. Pasag dito si Kent, ma. Murag bata. Pero Ayesa, mura man og naluoy ko ni Sir Kent. Ma, ato na sila mga agawon. Dili ta mag-apil-apila ng ilang problema. Pero ikaw ang problema ni Sir Kent. Kay dili ka honest sa imong gibate. Pero ma, mauni ang husto, di ba? Ay ulage, maunay husto para nimo. Pero ipaunsa man na nimo karon. Nga mura man nagdibalitok na ng batasan ni Sir Kent. Maulian na siya. Bahala siya. Bahala na kuno siya. Unya ang anong kaniya, hingos-hingos ka man diha. Hangang. Mura mo siyang buang. Pilit ka sabot. Ikaw ang wa makasabot. Kung unsay nas imong kasing-kasing, dili maoy mo gawas imong bakba. Ma, Unsa magyud tinuod nimong gibati ha, Ayesa? Sulti ko, kay inahan po nimo. May patingalin no kung mamauli na latas ato aron mapakasal ka ni atong insect. bako ka diha, ma. Sulti na lagi! Unsa bigay imong gibati? Si Kent ang makalipay na ako, ma. Tuara. Pero gamanan sa nagtingog ni Sir Hans. Dili ko makabalibas na niyang gusto. Ayesa. Ayesa! Dali na! Naswa na. Mga torta sa office! Ma, mo ito na mi. Ay. Kent, hinaan ang tanan. Maghimo magkakag-announcement, Ron. Kent, nagpaabot ng mga tao sa imong announcement. Imo ng ideya. Nagpaabot na sila. Ikaw na announce kaya. Okay. Gawa sa salary increase nga gi-announce ganiha. May laing announcement. Gugma alay sa usak higala lang ako mahatag nimo, Kent. Ang sunod nga celebration nga inyong atangan. Mao na mo maabot nga kasal nila ni Kent o Claire. Wow, congratulations. Congrats, Sir Glenn. Thank you! Thank you! Thank you! Laaya ni magkuwata sa tong account, uy. Gitanaw na ko ng mga lalaki speakers na misa. Naka-order ka na? Mahadlo kong mo-order. Kinahanglan magtuon ka. Maid lang ko, sir. Dili nga akong kalibutan din eh. Kung ako ang kauban nimo, ayaw pag hunahuna nga maid ka. Mao'y hunahuna ang nga sikara ka. Ha? Nalingaw ko mo. O naglagot.
o gikilig. Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!